Hello guys, welcome to my channel, Mukbang channel. Magmukbang mi og tambis guys nga bisaya guys now. Dagko kay guys. Yummy! Nadagko kay guys. Tamis pag yun eh. Kinsa nga probinsya ni makalantaw kay ila jud mo unsala ni. Makaingon jud mo yummy ug makatry mo ani. Yummy. Kaon na akong gawik so. Nami kayo. Yan ta guys. Gita. Gaya. Gaya ba? Tunga ko da. Nuni nagpalaman. Tamis na probuyag. Tamis kayo. Hey guys. Anta guys. Oh, inyo ni guys. Masarap. Sarap. Ang tamis-tamis. Nami kayo. Unsa ika isulti ni mo ni gawik? Tamis kayo, hinog. Nog. Di ka baylos laing prutas nga uban no? Basta yung nani no. Ligid ka bailo. Di pa mo arthritis yun ani, vitamins pa guys. Masarap. Inyo guys. Anta. Tiganti ka pa ha. Nabagaan kayo. Bukon, pisulon. Kuman, Wala ang kay, guys. tangon. Na? Ang tangon. Liso. Munyang niyang liso. Guys, pwede ra ka ono no, guys oh. Pwede ra ka ono sa oh. Tibok guys oh. Wala na liso guys oh. Ang sakit-sakit naman. Na akong sakit. Bumupot.